Kining paghulagway sa genealogy ni Jesus, mga igsoon, nagpakita lang gyud nga ang Ginoo nakighiusa gyud sa tao. Nya dunay mga special persons nga gi-mention og kini sila mao ang duna gyoy lig-on og klarong connection ngadto gyud sa Ginoo, kay kitang tanan gikan man gyud tas Ginoo. So si Abraham mao gyoy unang lig-on nga connection sa Ginoo nga nindot kay silag relasyon. Nya gikan ni Abraham ngari dayon ni Hari David. Nya pagsunod ni Hari David, mao dayon si Jesus. Nya human ni Jesus, wala nay special mention kay kitang tanan pwede namang mo-connect ngadto niya, kay siya naman ang final nga connection nato sa Ginoo. Lingiyay imong tupad, ingna connected pa kas Ginoo. Ang wa molingi, connected sa demonyo. Oh. Ge, second chance. Lingian na sa imong tupad. Mailhan man ako diri ang nilingi kay mulihok man ang inyong naong. Kanang wa mulihok, iya nas demonyo. Ah, sige, lingia. Ingna pwede ko mo connect nimo. Ana, mag-connect-connect na ta. Mao na nga gitawag tag mystical body of Christ kitang simbahan. Mao nang duna tay gitawag og synodality nga di ta magbuwag kay connected tang tanan tungod ni Kristo. Pero sa wapa si Kristo, duna nay mga connection ngadto sa Ginoo. Ang uban nga putol, ang uban nga sumpay, pero pag abot na ni Hesus, kitang tanan duna nay access sa Ginoo. Mao nang duna na tay mga santos. Mao bitaw dinhi, bisan sa atong pagsimba, ako naningkamot ko pag-translate bisan na lang sa atong liningkuran nga dili na to butangag bakante, kay kanang bakante, naputol ang koneksyon. Di ba? Pareha gud nimo gud, bana ka, nya di na kay katiguli sa inyong balay. Naay bakante. Naay bakante nga mga semana, naay bakante nga mga buwan, naay bakante nga tuig. Dako kayong posibilidad nga duna gyud mo insert anang maong bakante. Kinsa man? Si pare. Ana. Nya kana sa dili sa tanang higayon ha, pero naa gyud. Naa nay naghang nahitabo ana. Di ba? Ang kana sa mga bana nga panagsar sad kaayo maka-connect sa asawa, bakante sa kay sila, posible sad nga duna sa dito eh mupuyo anang maong vacant space, ug ang mupuyo ni ana, yawa na, ug ang ilang buhaton, yawa-yawa. Mo na kamong magpalayo dinhi sa simbahan, adto gid adto mga ngit-ngit, adto mga suok-suok, magsigig duwa-duwa sa cellphone, nya adto dito magdit-dit, kusi-kusi, ana, hapyod-hapyod. Ah, moabot yung panahon, magpabunyag yung mo dinhig bata ba? Nya inig pangutanan ako, kinasal, lingo, lingo. Daghan kay dinhing magpabunyag. Adtong niaging Domingo, nagbunyag kog 24 kabuk bata, 5 ra mao'y kinasal. Nya nanay nagdaag tagurhan na kabuk bata. Wa gyapoy kasal. Ngano man, kanang sakramento mao nay atong koneksyon sa Ginoo. Anha ta diha maliwat og mahimong kabahin ni Kristo. Nya wa mo'y kasal, di sa to pa separated mo sa Ginoo. Unya ang inyong bata gipabunyagan, na connected sa Ginoo. Unya kay ang nagkugos, separated mas Ginoo, di madara sa nang yawa og ka yawa, madara sa nang bata og ka banlas. Pareha baha god, connected mo sa inyong balay, niabot mang baha. O di lagpot. Ge, lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna kinasal ka? Ingna ba na kinasal? Ang Ginoo mudawat gyud nato tanan. Ang problema lang gyud, kita usahay di mudawat sa Ginoo. Mao ra gyud na. Unya dayon tag mahay-mahay kung mga igo na tas baha, maigo na tas linog, mga igo na ta aning mga korupsyon, maigo na ta aning mga gubat. Nganong nanood man na sila nga mga yawanon man na kaning abortion, prostitution, drug addiction, mga yawanon man ni, nganong nisod naman ni sa atong kinabuhi, labi na ta mga Pilipinos? Kay kusog man kay tang mopalayo sa Ginoo. Ang garbo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si Jacob nga connected sad kay siyang papa nga si Abraham, mitudlo ni Huda, kay si Huda gipili is Ginoo dili tungod siyang kabuutan kung dili tungod kay gipili is Ginoo. Ya. Lingi ay mong tupad ina kanang imong naong, pilion ka na sa Ginoo na imo naman nang gikiskisan imong kilay, imo naman nang gisigihag color imong buhok, ang imong bukton lagom kayo, puti naman kay kag naong. Ano man na, wa naman na magparihas. Ingin ana ba, basin bitaw kanati mailhan tingali nga ika na nipili si imong naong. Nya ang gipili is Ginoo nga naong nimo, imo nang gisalikway. Nya kanarong imong tupad, kanang imong gikadugdog diha sa inyong balay, pinili pa kanas Ginoo o ikaw ra gapili-pili ana? Ha? Nganong pulos mamulaki gadog diha? Pinili na sa Ginoo. Kamo pulos man mo babay, nganong sige mamog inagbayay niya, magsige pa mog ingon nga "my darling"? Ikaw, pari man ka, nganong magsige man kag duol anang madre? Ingon sang pare, ang magdili nga madre may gadas kolekta. Ana na siya. Kamo sa no, daghan kay mog mga hugaw ng hunahuna. Ano gitong mahugaw nga pare ko nagmadre, pulos ko na mga balaan. Inyo kung tutukan. Way gipili, basta mo supak na tas Ginoo, adto gitas demonyo. Muna ang authority importante kaayo, og kanus ata maka angkod og authority sa pagpapahawag mga yawa, pag-ayos masakiton, pagsangyaw sa maayong balita, pagbuhi sa mga patay, kon connected tas Ginoo. Tanawa ning atong palibot, ninindot o nibati? Ngano man? Kay connected man ang kadaghanan nato, ni connect sa parokya. Unsa may atong paagis pag-connect sa parokya? Kana slot. Mo ginay number 1. Kay wa pa nang slot, wa ning mga nawong nga oy, kanang tanang mga bangko diha giabangan na nato kasagaran, pinalit sa nato ang uban, nagpalit ta dinig mga 1,000 ka bangko, naa say ni donate nato 500 ka bangko, nag-abang tag mga 1,000 sad ka bangko para lang gyud ma-accommodate ta. Napay lidwol atong giabangan tungod na sa slot. Ang pangutana, kinsay nipalit og slot? Taas ang kamot. Mo tanawa, wa ras 1/3. Kamong uban, unsa may inyong gipalit? Milk tea, mga nana, shabu, o shabu kanang unsa na gayang baligya? Sago, shabu man ako, sago man. Oy, hunong na mo ana oy. Og mopalit mo ana, palit mo og slot. Unsa may ato mga slot dinhi? Tulo ka buok. Grace, 100 pesos ra gid na. PPSC, 100 pesos. DPR, 100 pesos. Unsa may meaning aning grace? O sige, pakita diha IT. Natug na sang IT. Ang atong grace is God's reward and complete elation. Nganong na may complete? Tungod kay doon na pa'y kuwang ang atong project sa una dito San Vicente, wa pa mo magbayad. Nyag inyo nang hotdog palit, Makomplete na ang kalipay. Ana, complete elation. Nya kanang PPSC, unsay meaning ana? Yun na. Basaha. Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. Para ni sa ato mga project dinhi. Oh, naa natay gipanghimo dinhing mga daghang mga pamaagi para di na ta mobaha. Kaya wala ba tay drainage dinhi? Nya na atong CR arang-arang na sagnaw. Basta ang palibot hasta diri sa Luyo ni arang-arang na ato mga parking areas tungod na ana. Padayog palit. Nya ang DPR. Unsay meaning? Divine Powerful Response. Unsa may gi-response nat, girespondihan nato ang mga naigo sa trahedya, linog o katong baha. Mao na karon duna na natay napundo nga posibleng makatukod na tag mga 40 ka balay. O nang karong semanaha murag naapikihan pa gyud ta, basig sunod semana mo sugod na ta. Ako na ning kuan kay murag na overwhelm pa tas sweet notes. Sige pa tag hinusayay nya ni sud sa ning Misa de Gallo, kuan pa nag murag bag sana galisod pag take post og di gyud madab adto na taliwas Pasko, di mada og buhi pa tab January ana. Nya kung nangamatay na sad sila usab, ato na sang himuong February. Basta ato ginang itukod nagbalay. Mga igsoon, kining connection nato pinaagi sa slot, naa sad ni sa meaning sa slot. Unsa may S? Sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure in heaven. Nya ang lain natong fundraising para gyapon makonected ta kaning ikhak ang imong edad, i-connect sa Ginoo, ihalad. Unsa man paghalad sa edad og pilay imong edad, butangig presyo kada tuig. Ako sa 62 ko, gibutangan akong presyo tag 100 kada tuig. Ang akong ikhak 6,200. Ge, lingyay mong tupad ina pilay presyo nimo. Pilay presyo ba sa imong edad? Ingka piso lang, pader. Og piso ra, posible hindi ka kaabot og 2 ka tuig. Pila ra man ang piso? Di ba? Dako dako asad. Oh, hala, i-offer ha. Pang-offer mo hangtod ni sa December 25 atong dawaton nya sugod sa December 25, blessingan ni nakong maong box na atong sudlan sa inyong mga envelope na may daghang mga envelopes diha. Kuhaon nato tong sod nga inyong gi-offer, ang empty envelope with your names atong isod dinhi, blessingan nato hangtod December 31. Angan nga wa masod dinhi inig January 1, posibleng mohunong na ang ilang edad. Awa ko manghadlok pero di man sana matinuod tingali, pero nayo say mataghapan. Nya ikatulo na to connection sa Ginoo, ang atong mga pangamuyo og pasalamat, kanang gratitude and petitions. Lain na sana natong connections Ginoo sa atong isig katawo. Oy, isa ko nung kamot, kinsay doon na mga gratitude and petition balls. Taas ang kamot. Oh, tanawa, porting jutaya. Nganong wa man mo manguhag petition o gratitude nga bula? Nya mohatag mo sa inyong love offering. Posible nga wa mo'y pag-ila nga ang Ginoo diay karong buntaga angay pasalamatan. Nga ang Ginoo diay karong buntaga angay sang pangayuan. Oh, naa pa mo'y chance, unya pa man na ighumas communion, ug di lang gyapon mo mukuha, ay ko ninyog mahay-mahay unya, ha? Nya inig ingong nay lugaw, linya dayon ana. Ay, ayaw, ayaw ana, kana pakapin ra na siya. Na ay ayuda, linya dayon ana. Pero ingon pasalamat, hatag love offering. No, ano sa ning gustuhon no? Gustuhon no. Oh, sige. Gusto man jud ka mo wa na gid mo'y angay pasalamatan, pulos na lang dimalas. Sige. Buhatan na. Kuwang tas pasalamat. Kuwang sa tas pagpangayo sa Ginoo. Ug unsa man ang tawo nga tinuod nga mangayo, sama ni Abraham, sama ni David, Sama ni Hesus, mga taong mapaubsanon, mga taong mahigugmaon, mga taong maluluyon. Kay ang taong maluluyon, mapaubsanon og mahigugmaon, dali kay nang tubagon sa Ginoo. Mao nang sa ilang kinabuhi, muhari gyud ang katarong og kalinaw. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kusga. Og ang katarong mulambo sa iyang panahon og ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Sige, katong connected sa Ginoo, manindog ta.